sa balita, kahit sakaling awan. Manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasyo Imperata para sa 2019 ENCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan
at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? Home radio time. It is now 7 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan, Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Pati Arbon of Junior, oh, Bernie, bitok, bitok, Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan, Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Ay! So, di man imutingo ka usama niya. Ay! So, budakan. Kajalan siya ito. Take Maing buntag Mindanao, maing buntag Visayas, maing buntag Luzon, maing buntag Pilipinas, maing buntag Universe. Aha. Kumusta kamuntanan? Good morning, kanatong tanan. Nanginaot kami nga kamuha na sa mga kahimtang nini nga adlaw. Nara. Sorry, naragi din. Oh, tersa, intro sila. Take to. Aniya ang aton tatay. Tatay Diggs. Hoy, kayong mga pulis ha. Mahal ko kayo kasi nagtatrabaho kayo. Nakita naman ninyo kung gaano ko kayo kamahal. Pero kayo may mga sakit, may mga tupak. And I am sure that by now, he should not be allowed to go out. Ay, ikulong ninyo yun. Huwag ninyo bitawan yung yawa na yan. Hoy! Dalawa na nakapamalikas na yun. Alas 6:53 atong oras. Good morning, Disyembre 22. Martes po ngayon. Nabutang na po karon sa spotlight ang kapulisan. Hey. Imbis maayo kayo ang ilang dagan. Ay! Lami kayo ang ilang mga binuhatan. O kini nasagulan kalit og Mo na niyong gingon lagi nga madamay gid perminti laging uban. Muna yun nga ang mga DJ daghang malang babae. Kami mga tarong gakapdamay me. Nagani kay dili ko DJ, Anchorman ko pa, Anchorman.
kay nadunggan sa mga anchorman. Toxic kayong Facebook karon. Grabe ang tungod aning mga issue about sa mga pulisan. Ug siyempre itong mga kauban amigo mga pulis pod, nagpost po sila sa ilang mga kuan nga kami pod biya dugay na pod biya mi pod dili ingon nga sala sa usa. Oh, grabe kayo. Sala sa tibok organisasyon. Pero siyempre normal yun na. Grabe ba kung nakita gin niyo ang video may gala makalagot kayo, grabe. Ay, nalang niyo tanawa ang video. Ay, nalang yan, kung ma-stress lang mo. Muna ang atong question for today, Martes, Disyembre 22. Unsa ba niya question? Oy, grabe man po Ang niya atong question, ang ayan ba ko sa akong hairdo karon? Ano ba? Depende sa nag-alot. Kabalo ka. Ang ikatulong nga tubag, depende sa nag-alot. Kabalo ka gagay. Imong giina na nagupit nimo nga katong dapat na-realize maguna niya atong show nga ang ato mga topic pang-amahan tapos ang mga angkor po naong po mo pang tiniguang po dapat dili nga na. Dapat binatanon ko nga Brad kanang Jericho Rosales nga alot. Ang resulta OG Diaz. Basi nagpiyong-piyong ka to pag alot sa imo. Itong barbiruha oy. Pero okay ra ba binatanon ang dating nato. Bitaw ani atong question for today kay grabe po na question of the day oy. Sa walay pagbahar-bahar para sa inyo ha. Salbahis ba ang mga pulis? Tulok ang inyong tubag. Na yung mga pilianan. Pasaylo ami ha, kapangutana lang gini megala tungod lang sa mga isyu karon. Way pasaylo. Way pasaylo. Para sa inyo, gikan sa inyong kasing-kasing. Salbahis ba ang mga pulis? Una, oo. Pareho na silang tanan. Aha. Napoy pwede ito ba yung dili? Daghan, mas daghan sa ila buutan. Ikatulo. Depende sa dagway. Mo na. Namanggoy usay daw dagway nga wala palay krimi, wala palay krimen, suspect na. Again, oo, pareho na silang tanan. Dili oy. Dagan mga buutan di nga pulis. Ikatulo, depende na sa dagway mga kagahi. Okay, bisita na sa ato ang Facebook. Agto sa gahi ni Bay, like unya, follow us. Unya na day poll question. Nya tubag dayon ato day nang isa-isa hon niya mga kagahi. Again si bisita na mo sa among online sa gahi ni Bay. Okay, ana ra ka simple may gala. Ay nako. Grabe. Medyo toxic na kagahapon. Nanggawas po dahil ang mga analyst. Siyempre. Siyempre, napilang mga opinion, mga analyst. Siyempre, nagkanday mo sakay para makakuha po ng simpatiya. Unya, kada ba ang pugson rin niya, i-connect kang digong. Kung ano ang ugat, siya rin ang bunga. Ana, may mga pinana. Ay, anyway, alas 6:57. Ilang days lang ba Pasko na? Tulo na lang. Tulo na lang kadlo. Sabay mong gibandam nga kon recipe. Ay, wala. Kung sa karon nga Noche Buena. Magturta tagbulinaw. Lami na. Mo ka sinihagan. Ana. Kami isang asawa kay ako diabetic, ang asawa high blood. So high-tech. High blood. Kami duha high-tech, high blood diabetic. Wala mi inununan. Kuan rami kanang basoy. Ora siya. Basoy nga gi palibutan og mga hamon. Mga kagaya, good morning sa tanan mga ginikanan karon diha. Labi na karon sa ilang mga panimalay, working from home. Labi na sa mga single mom. Beautiful girl. Og tanan nga mga taxi driver nga naa diha karon ga subay gyud namo. Good morning. Salamat kay sa inyo ang pagsalig. Og ganing takna na pod mi ihatag kaninyo nga kinini ang usa ka Rayna na po dito istorya. Ingnan bitaw ni Greco sa mga single mom. Beautiful girl. Niya nakaon sa diya. Kay ang usa ka single mom. Para lang mapadako ang iyang duha ka anak. Siyempre, nisulay na po siya aning nauso man ng kaning mga pagbaligya-baligya o mga produkto. Mga work from home, business from home. Business from home. Mga home-based business. Yes, sama sa mga cakes, jam, og ang iyang negosyo nga peanut butter. Karong ginatawag siya peanut butter queen. Ganahan ba po kong peanut? Labi na, hingaon kay kuan ng peanuts. Mo lang kay kuan ng kini siya mo ang tag-iya sa karon no gabayral na puli. Mani ni Mina. Kalami. May gala. Lami sa So, kuna mo sa online karon may gala para mas makita ninyo iyang kaanyag.
Makauban nato, ladies and gentlemen, si Maria Carmina Mercado, ang tag-iya sa mani ni Mina. Ang peanut butter. Good morning kanimo, Mina. Wherever you are. Okay, naka-mute pa man ko. Hi ma'am, good morning. kanimo, Mina. Good morning. Good morning, Sir Bern, Sir Art. Yay! Puso ko yung nabiha. Kumusta ang imong buntag karon, Mina? Maayo, sir. Yan, Mina, kanang first question, gyud pinakahatis nga question. Ang ayan ba ko sa akong hairdo? Yes, Sir Burns, ang ayan kayo. Mina, angayan bang butangan og highlights ang buhok ni Bernie? Butang ra ko ni highlight kay burag taas color man imong buhok, ma'am. Oh, pwede, sir. Pwede. Sige, Mina, ato ni istoryahan ang imong mani. Oh, ha? Mani ni Mina. Amo galing. Ma'am, sus paborito ginamuna ni Kagahi Art ng mga mani, ma'am. Kanang unsa may kalainan aning imong mani? Kay sa tinuod na lang kani manggod siya. Oh. Pwede nimo ni makuha sa mga YouTube. Oh. Ginatudlo. Oh. Pwede kanang dili sa ingon nga kanang product nga kanang lisod kayo. Nga grabe inimbinto. Oh, grabe inimbento, no? Kani siya pwede ni sa awaton sa usa ka din ng tao. Apan ngano man nga ni successful ngano sa si imo lahi Mina sa iyahang mani. Huy. So ato pagkaistoryahan karon, Mina, ang imong mani. Juan, Unsay Sir kalainan Burns, aning Sir imuhang Art. unsay kalainan aning imuhang peanut butter? Nga daghan makaglamian ni ini, Mina. Siguro sa kuan, sa variants, kay naay uban variants ani, ako ginaghimo. Dili po ko sure kung naani siya sa uban, and then, dagan jud kayo lamian sad sa akong products, and gabalik-balik jud sila. Sige, bali na yung mga flavor. Lahi nga Sir kuan. Burns. Unsay spelling sa variants, Bern? Flavor gali kong gingon. Usa din nga mga variants imong pasabot. So, na siya original, napad ko'y kanang chocolate, peanut butter with cacao bits. So, kani siya, gisagulan din ako siya dark chocolate. And then, siya kanang real gid siya nga cacao. And napad tayo strawberry peanut butter with crushed cashew nuts. So, kani siya nga strawberry, real gid ni siya. Unya nado kay peanut butter, Mina, nga para sa mga gadyeta? Yes, Sir Art. Natay keto peanut butter. So, kani siya, nani siya fat burner. Oh. And then, ang iyang gigamit na sweetener ani is stevia. Oh, stevia. Para ni Samuat. Teka muna, ma'am, before ka ni sulod ani, ma'am, di ba I heard nga nagtrabaho naman tana ka, ma'am, di ba? Pero nga naman yun nga ni, dili pa magiging ka ni pili pa magyud kaning magnegosyo. Yes, nag-work ko as pastry chef sa Manila for 3 years. And then, dili man jud ka nang enough ang sweldo. Dito kay, syempre mag-rent baya ka, imong kaon, imong pliti. So dito ka nakatuon aning paghimo-himo ani mga pastries ug kaning peanut butter. Yes, ang peanut butter kay from scratch man gid mi tanan. So ang peanut butter nakatuon ko dadto pero lahi irang lami. Ako siyang gibag-on ako siya Gi-improve nimo siya. Improve. Awa. Ako ni summarize, ha? Sa mga naminaw na to diha. Una, she gained the experience. Iyang gitun-an, no? Ikaduha, nag-innovate dayon siya. Nga dapat lahi ang iyahang baligya kaysa uban. Nga asa man dako ba ang kapital ani, Mina, para sa mga naminaw nato ron nga medyo galisod on how to let both ends meet, no? Unsaon man ni dako ba ang kinahanglang kapital para aning magnegosyo og peanut butter? Dili gid siya dako Sir Art, no? Kanang may ako ra gini siyang gi-rolling akong kapital. Taod-taod na ka nagsugod pud ani. Last 2019 gid ko officially nagsugod, pero So, 2018 gabaligya na ko pero microwavable pa siya. Unya No sticker. nya timing ani abot ang pandemya. So diri imong gitutukan ang tanan nimong kusog, ang tanan nimong hang effort imong gi-focus para di aron labi na nga nay pandemic. Yes, Sir Art. Ginaunsa man pud nimo ni og market?
siya, ako rin market ani sa Facebook. Facebook. Gid ko. Sige lang gid ko post lang gid ng post. Unsa imong gina-post? Ginaunsa nimo pag-post para na idea po na itong mga listeners o followers? Oh, labi na sila na yung mga own product po sila nga mo pailang pagsugod. Unsa style? Ino nimo nga mas lami nga mani ni Mina. Ana? Kuan. Sige lang gid ko kanang post og mga usay kanang mga unsayahang mga health benefits, mga ingana. O yan na day mga nag-PM dahil nimo. O ang kasagara gid kay recommendations gid sa mga nakatilaw na sila na gid ang share dayon. Galing no? So kumusta man po ang kita ni sa mani ni Mina? Kuan. Okay kayo Sir Kuan Art and Sir Burns kanang bisag sa pandemic wala jud ko gipasagdan sa Ginoo no. Amen. Amen. Ko kita. Very good. Unya siyempre no, ang mga bata you have 2 kids so na-meet yun ang mga panginahanglanon taliwa sa pandemya. Yes Sir Art, yes. Gawa sa Facebook dabo kay mga free deliveries ngana. Kuan, ang akong style na ako'y own delivery tapos ang ilahang delivery charge is 30 pesos pero by ruta na siya. Sa Cagayan de Oro. Yes, sa Cagayan de Oro. By ruta. So, karong Wednesday to Wednesday, Carmen, paingon dito sa Upol, Kauswagan. Mao na ang ruta. Tama sa na nga mga ruta-ruta kay usay man gud. Isod ka na bisag asa na lang kay bisag usara po kabukang gi-order. Na kay minimum nga order. Nga ginadawat. Unsa sir? Na ba kay minimum na kay mga minimum order ginadawat? Wala. Pero naging siya delivery charge. Kaya siya is tabang na siya sa mga rider nato. Very good. Very good. Ana. Nina, unsay imong matambag sa mga mami nga sama nimo nga pwede di ay magkuan ka ng any home-based business? So ako lang yung matambag no sa mga mommies kanang labi na ka ng mga ga-start pa. Always gid mo mag kanang post sa inyong negosyo and then kuan mo kanang i-partner gid ninyo ang Ginoo sa inyong business kay kung wala siya dili gid bisag unsa ni mo paningkamot mo tumbling ka mo split ka kung dili ka niya i-bless dili gid ka niya i-bless. Wala ta makita ito gabi sa simbahan no? Kasi dear. Dito ni Bernie. Dito biya mi dito naglundon. Nami giludhan dito. Yan ana. So ang imong gina-post kanang negosyo ra gyud. Why yun siya mo try og post burn og kanang something looking for happiness. Happiness ana. Wala peanut butter lagi. Peanut butter lagi day. Kanang happiness mo kuan na mo abot ra na. Ayo. Bosa ana. Kaning issue na to ron sa pulis. Open ba ang imong heart kung naay pulis manuktok sa imong kasing-kasing? O moingon nga tabangan punta ka sa imong mani Mina ana. Okay ra po sa imo ang pulis nga lover Mina? Sa karon wala po ko naguna-una na. Ikaw wala naghinauna pero ang pulis nga naminaw ron medyo nakahuna-una. Unsa na siya nga pulis katong your daddy is my daddy is dili. Kani siya mao gid ni siya ang pulis nga ang mama ang niingon nga my son is a police and he is single. Kabalo ka Mina, i-schedule na to otrong imong guesting ato istorya ng nahitabo sa imong love life ha mo na isunod. Agoy. Ay tayo sa unsaon pagkontak sa mani ni Mina? Naatay Facebook Mani ni Mina and Mani ni Mina Homemade Food Trading. Pwede ra mo mag-PM sa duha ako ray ga open ana. Ma'am sa tinudan ay sa Ayala until December 27. Ayala Mall. Okay. Sa ground floor? Yes, sa ground floor. Doon na siya sa H&M. Nami diyan nag-bazaar.
So imagine, maka-afford na si Mina Bazaar diya sa Ayala. Yan. No? Sa tinadanay lang, Mina, amino na ako, natilawan ba ginako imong mani? Nabatoy na sa ko. Og ma'am, nalamian yun ko, ma'am. Thank you, Sir Bern. Ay kabala ka, Mina. Unya, akong tilawan pod ang imong mani. Dagan magod variance yung gipa tutong niyaging adlaw mo tong ato natin. Ang akong ganahan katong na stevia. Ayan. Daghang kay salamat, Thank you, Mina. ma'am. Thank you very You're much. so cool and you're so sport. Nga kanmao ni mga kagahay ang atong peanut butter queen, Maria Carmina Mercado sa Mani ni Mina, certified Gahi Kabay! Congratulations! Thank you! Kung mga kagay, kung naamoy mga home-based business, gusto ninyo nga ma-feature diri sa Gahi ni Bay, pwede. PM lang sa ato ang Gahi page. Ug amo ka nang himuon, libre alang ka ninyo. Amo kini pamaagi aron nga ma-promote ang lokal nga negosyo. Sa lakto na Maestro, kung magpatilaw mo sa amo ni Kagahi Art, way problema, willing ni mo tilaw ninyo. Gawas sa mani, ganahan po bigbingka. Alas siya, DJs! Good morning! Ano na itong mga gahi nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Gahi nga balita atod ka nato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C, para mas healthy at COVID-free. Ug ania ang mga detalye sa atong gahi nga balita. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Patay ang duha ka manghantingay og baboy ihalas sa Munay, Lanao del Sur. Suma sa mga otoridad nga ang grupong Daula Islamia ang responsable sa pagpamanig sa mga biktima. Laing duha pa kakaubanan sa duwang missing samtang laing duha nakaikyas gikan sa mga armadong grupo. Gipasakaan sa National Bureau of Investigation kung NBI o syndicated staffa ang usa ka networking scam sa Cagayan de Oro City. Gibulgar sa NBI ang kumpanya nga Jocal 688 Beauty and Wellness Products Trading gatanyag og illegal nga financing scheme na suta sab sa Securities and Exchange Commission nga maong kumpanya gapasalig og 30% nga tubo sa kwarta sa mga makaluluoy nilang recruit daw kada bulan. Daghan ang dakpan tungod sa illegal nga droga sa Shabu. Sa barangay Ribukon, Kulambugan, Lanao del Sur, dakpan ang magtiayon nga pamaligya og Shabu. Giila mga suspect nga sila Jane o Fidel Masanay nga usa ka barangay Kagawad. Nakuha kanilang 5 kaputos nga Shabu. Sa barangay 24 Balanok, Hingoog City, dakpan sila Christian ug Marvin Maagad kinsa usa ka magtutudlo. Nakuha kanila kapin usa ka gramo nga Shabu nga kantidad og kapin 7,000 pesos. Dakpan ang gikaintapang most wanted person sa pangantukan Bukidnon. Suspect kailan si Quirino Pakulanang nga gaatubaw kasong frustrated murder. Ang suspect siyang katuig nga gatago gikan sa mga otoridad. Dakpan ang 30 ka mga lalaki nga nalambigit sa tari-tari sa Davao City. Nakumpiska gikan kanila manok, panabang ug taya nga kapin 40,000 pesos. Gahi nga balita. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birahyan! Jalan. Yeah. Di uganan ni. Pulian na nato ni mo. Nay nagsuggest. Masaman. Makata man daw kay ka. Medyo ano man, para medyo batanon. Mawa? Flip top ang style nato makata ka. So ano ang flip top ni Art? Ana, Brian. Flip. Yeah. Andito na po mga kaibigan.
si Art Bonok Jr. O siyempre ang atong flip-top. Hatod ka na to sa Cherry C. Yeah. Calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang vitamina nga sa COVID makapalikay. O sa atong lawas makapabiskay. Yeah. Ang vitamina nga gi-endorso mismo sa gwapa nga doktora. Cherry C. Para mas healthy and COVID-free. Yeah. Ito na papakinggan na po natin mga kaibigan. Si Art Bonok Jr. So di na ni siya biray. Di na ni Biray Art. Flip-top ni Art na ni. Yo, come on. Ang atong title ni PNP. Gusto na ko na natayog ang katawhan sa gihimo sa usa ka pulis dito sa Kauluhan. Di niyang gipusil ang duha ka mag-inahan nga iya nakasumpaking silingan. Ang maong insidente na kuhaan pag video nga nakapasuko sa daghang mga Pilipino. Kay grabe ang gihimong pagpamusil sa parak. Sa iyang silingan nagbinurak. Among gikondina ang gihimo sa mga pulis o sa mga pulis nga irehis. Di kadto maayo nga nagsugod lamang sa gamayng panaglalis. In strongest possible terms, we personally condemn the barbaric acts of such policeman. O angayan kagyud nga pagahukman. Ang ginawa mo'y kasuklam-suklam. Apan ang nakaparat, kay daghan sa katauhan, ang sa pulis grabe pud mibirada. Nga tungod sa hinimuan sa usa o pipila, gidamay ang kinatibuk ang puwersa. Tibuok PNP, gitawag na yung pulis patula, mga parak nga utok pulbura. O pulis na daw ang terorista. Santa Maria. Napay gaingon nga kinahanglan ng disarmahan o di na punduhan ang kapulisan. Nang gawas ang mga komento sa mga bright o mga pulis gikunis-kunisan. Tungod lang sa usa nga di maayo ang nahimong sangputanan. Tanan gipang himaraot damay taon mga kugihan o buutan. Sa usa ka bulig nga saging, pwedeng dunay usa o duha o tulo o upat ang dunot. Apan di nagpasabot nga ang tibuok kapulisan lunlon na pod mga bugok. Atong timan-an nga mas daghan sa kinatibuk ang puwersa sa kapulisan. Dunay maayong binuhatan, mas daghan kanila dunay gahi og ligdong nga baruganan. Gipahimuan pa nila og meaning ang PNP, Bern? PNP, patay ng patay? Ay giatay. Kanang gaingon nga mas maipang wa na'y pulis. Aron daw nga wa na'y gubot og puro na lang peace. Pues, kini ang mga tao kansang utok di mabangbang. Daw na tunok sa taya nga lansang. Dapon ko na'y problema ning mga buang. Di ba sa pulis dayon na sila magpatabang. Yo, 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 yo! Time's up, yo. Yo, yo! Yan po ang buwelta ni Art, mga kaibigan. Yo! Time. Yeah! Break it down, baby. Break it down. Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate.
Ligan's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed o graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Magbabalik po ang inyong mga kagahe, ang kini ang inyong bagong hairdo nga K-pop style, Bernie Bitok Bitok. Ay yung sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Yo, Jr. yo, Art Bonhoc Jr. yo. Time. O ito sa balik itong poll question. Ang pangutana na. Salbahis ba ang mga pulis? Inay, puno pagkasulti, Art. Salbahis ba ang mga pulis? Ingon ang uon, ingon og 7% ra. Nay, nagyapoy mo. Nagyapoy niyo, 7%. Muni siyang wa na sustintuhan siguro. Wa ni na sustintuhan, 7%. Ay, kabalo ko ana. Or Sa 7%, apil dia ilang ugangan. Ana, giunay sa ugangan na. In fairness, 64% ningon nga dili. Dili. Dagan pagyapoy buotan nga pulis, oy. Pero kani ang pinakakuan. Kulba kayo. Ang 29% niingon depende sa dagway. Oh. Lo. 29%. Mga kuan mo, mga racist mo ha. Oh. So sa lugar kung batignaw. Dili na racist. Fascist. Face. Tama kayo sa naw man nagbasi. Mao mo. So kung si Coco Martin pwede magpakapkap pero kung batignaw chancing. Oy, ito muna to sa istoryahan siyempre. Napabagya po niya itong mga protocols. Matumugmol karon sa tinud anla tumugmol piting hasula. Dagan kay mga kon matumog mga restaurant, di mo makaabay sa mong asawa diretso. Samot na sa merkado publiko ron. Mao ni karon pangutana. Ay di ba ang mga affordable nga mga pagaliton. Tama sa ang dakong kwan sa masa nadia sa merkado. Alright, og kani karon Pasko pa gyud Art. Daghan kayo mo bisita karon. Atong sutahon karon ang health protocols nga ginapatuman kung naa ba. Kay so para sa kung pag normal na. So by nini makauban na to mismo atong gi kuan sayo kay sa buntag. Si Ma'am Marfe Dacoco ang OIC karon sa City Economic Enterprise Department o CED sa Cagayan de Oro. Hi Ma'am. Good morning Ma'am Marfe. Good morning Ma'am. Ay kadto lang na-mute na sana ako, sorry. Ay na, naman day. Hi Ma'am, morning. Morning. Yeah. Sa inyo. Merry Christmas din mo Ma'am Merry Marfe. Christmas Ma'am. Likewise, Merry Christmas sa... Modretso lang sa mga opisina, ma'am, sa regalo, ma'am. Dili, ang kasagaran tubag is likewise na lang yun, no, ma'am, no? Merry Christmas, ang tubag likewise. Ana. Ma'am Marfe, kabaluming nga challenging kay ni, labi na sa inyong mga area, labi na sa merkado kay Nadia, ang bagang duot. Ang under ni Ma'am Marfe, ha? Ang under ni Ma'am gawas ay ang bana, under po niya ang Kogon, Carmen o kaning puerto nga mga merkado. Dako-dako ni siya ma'am. Kumusta man diya ang kanini ang pagpatuman pag-abot diya sa kaning bagang duot sa mga katawhan. Yan. Kumusta nga itong mga health protocol na ginapatuman diya ma'am?
Padayon kita, Sir Art, Sir Bernie, sa atong mga minimum public health standards kay antaman nga niya pagibdihapon sa atong palibot karon si COVID. So padayon kita, pagsulod pa lang daan, doon na nakita hand washing diya sa gawas o daa sa entrance dayon ang atong footbath, kinahanglan nga mutamak sila sa footbath nga atong giandam. Doon na dayon ang atong thermal scanner o dili makasulod sa merkado kung dili magsulob sa insakto sa face mask o sa face shield. O kinahanglan mamintinar nato ang atong social distancing kay sa buntag pa lang ni ana pagsugod gyud sa atong pag-abli sa merkado gipaningkamutan nato nga plaster na daan ang mga mamalitay sa gawas, galimya na sila. Observing the social distancing, one line sila musulod dayon sa atong entrance diha dapita sa Yakapin Street sa diya sa side sa market. Ma'am, unsa ta ka seryoso sa pagpatuman? Nabagit tay team ana ma'am nga musulod kay bra sa mga mall monitor, namo sa mga mall ang mga guard mo doon, ma'am, imong facial paliw ma'am pakitaod. Diya ba sa merkado ma'am natay team po? Mga personahe. Kunya mo badlongon gyud nila Ma'am Marfy. Personahe gayud nga gi-assign. So naagi mo badlong mo na nga kato mga mamalingki ay di gyud sila dapat mo palag, di sila ma-offend kung naay mo yun sila nga ma'am ang inyong mask pakitarong og plaster, inyong face shield, yun ana. Tama ba Ma'am Marfy? Oo, sakto di ka na Sir Bernie. Doon na kita yung mga personnel nga gi-assign ni ana, gawas pa sa mga personnel nga ga suroy-suroy. Ang atong CCTV usa ka na sa atong gigamit karon gayud nga instrumento nga ma-monitor na to inside and outside the market. Doon na tay daghan nga mga cameras, mga 48 cameras kana nga naa diha gi-install gyud sulod sa merkado. So pagkakita sa atong monitoring team kanang naasulod sa CCTV nato nga opisina na dining dapita murag nag tipok-tipok ang tao, kini siya nga vendor wala kini nagsulob sa insakto nga face mask, kani wala sa face shield. So atong gina-announce, atong tawag na to ang kooperasyon sa mga mamalitay ug mga mamaligya ay gawas pasad ni ana kung doon na gid kita nakita nga di gyud gahi gid kaayos tanan, dili gid magsulob sa face mask kay ipaubos ang face mask. Dayon kita gatawag sa assistance sa atong police station to diha sa Kugon kay sila raman ang maka-issue sa mga OVR sa mga violators diha sulod sa market ug sa gawas. Ma'am, nabalaka lang ko ato kung mga di mo kusugo nagtrabaho sa kana bang mga di ra mga ganun uno dos wala kana magkabas Ma'am, kana sila karon ma'am, nangawala na sila ma'am no. Sa gibawal na sila. Gibawal na po na sila ma'am. Ma'am. Nipilit si ma'am. Mama Marvy. Ato na balik kasi Ma'am Marvy. Nawala akong Ay, salamat ma'am, nabuhay kang muli. Nabuhay ang pagbabalik. Yes, ma'am. Ma'am, gibagbawal po na sila karon ma'am. Katong mga kuan ma'am, katong mga ay di ara. Mga bukalos ngalos mga uno, dos. Mga bilit mga arian mga ano na. Bitin nga duay ulo ayo. Kana sila ma'am, wala na sila ma'am. Wala na sila ma'am no? Wala na. Wala na sila karon. Wala na sila karon diya sa merkado. Nag-upgrade na sila, nakapenta sila multicab. Dito na sila sa oy dira kotob lab aspa kotob 120 lang kilo. Oy dira. at least na-upgrade. Sila sa mga barangay. Ma'am, bawal ba gyud po nang nato karon nga naa sila gasuroy-suroy bisan dinhi sa amo sa barangay Patag. Ma'am, bawal ba gyud po ng mga bata mo sulod ron sa merkado, ma'am? Bawal ang katong 15 paubos. Dili mahimo. Pero katong 15 pataas, pwede na makasulod basta dunay sila kuyog nga ilang ginikanan. Ang 15 pataas kung nay ginikanan. So bisa pag 15 below, bisa pag nay ginikanan, di gyapon pwede. Oo, dili pwede makasulod. Oo na ni ang problema. Ma'am, kanang sa CCTV pila to ka kamera, ma'am? CCTV? 48. Daghana no? Na kunay mo request ma'am kay yang bana ma'am nangabit ma'am, pwede ra pud ma'am mo request kay iyang ipapangita kay nasa duda na. Pwede ra gyapon ako na ma-accommodate kay public service man. Depende kung sa kaila. Depende kung sa kaila. Di man to tinuod mari.
Asa man yung maring nagsabak-sabak magkalo dito daw magi sa kuan ha. Bitaw, Ma'am Marfie, grabe kay ni ka-challenging ang imo kay dagdagam kining mga kuan nato. Enough ba ang kaning atuang unsa? Kaning mga enforcers nato diha? Mga personahe. Okay, labi na kan napabayay traffic, no? Kani nga magguot diha sa kadalanan. Unya kani pag yung mamutang mga vendors di adaplin sa dalan, napabagyapon na sila o ginatugutan ba sila o kinala na natintanan sila sa sulod? Wala tuguti karon ang atong naandan sa mga pipila ka tuig nga dunay gitugot nato nga mag-display sa gawas sa kadalanan. Doon naman kana sa una. Karon wala gitugti kay tungod lagi na pa man si COVID. Di nato makontrol ang kaniyon niyang pagpunsisok sa mga tao nga mopalit. Daghan kay sila o gabahin ni anang personnel namo tinuod galisod kami karon kay daghan kaayo ang atong gaatimanon nakadugang sa among pagbantay gayud kaning pagpatuman sa mga minimum public health standards or protocol nato diha sa merkado. Nag-augmentation na kita aron lang atong mapadayon gayud ang pag-impusar. Doon na kita gipanggamit nga bisag naa sila sa maintenance unta, amo silang gigamit makatabang ang amo sang mga revenue collectors gikuhaan namo aron maka-augment sa atong security force diha sa merkado. Basta nga tualan diri Gahi Bern ug Ma'am Marfie sa atong mga mamalitay diha sa mga merkado nga mo-coopera lamang kita kay kini para mag-instans sa to. Nahasol kitang tanan nahasol ani. Taas nga linya, hugas kamot, mag-unsa kani hasol man pero we have to do it aron nga at least malikay kita gikan niining nga pandemya. Tama ba, Ma'am Marfie? Tinuod gid kana Sir Art kay gani ako isa kung kinahanglan manaog ko man apil na ko sa papamadlong diha sa merkado. Kay murag nahitabo noon murag ako naman ang gadalas COVID kay kung makita ko nila isulob ahya pa man isulob ilang mask. Mao ba? Lain kaayo bitaw nga unta ato maning ipatuman aron para safe ang atong mga katawhan ang ilang pamilya usab. Kinahanglan nga dili matakdan sa COVID kay pag natakdan kita sa gawas pag uli sa atong balay bitbit nato ang virus. So mo na balik-balik permi balik-balik ang hangyo ang dili gid mahimo nga ato kining dili seryosono nato ang atong pag-impusar sa mao nga minimum public health standards. All right. Ma'am, asa gani moadto ang katawhan diha kung naa sila'y kinahanglan lang assistance o naa sila'y mga reklamo, asa sila moadto diha sa economic enterprise kaning sa Cogon, Carmen ug sa Puerto particularmente. Ang atong security force sa Cogon Public Market naa sila'y opisina diha sa second floor, pwede sila diha mo anda. Or bisan kaning atong mga gipang augment atong gi-deploy diha sa entrance, pwede nila duulan naka-ID man ang tanan og empleyado. Kung say concern nila naa sila sa naay mga empleyado nato sa mga entrances gyud gaman, pwede nila hangyoon. Ang ato sang opisina na kita sa third floor sa Cogon Market, pwede sad kita adtuan gihapon didto. O kung aron atong maasikaso ang unsa man galing complaint gikan sa atong mamalitay. Mga narami diha ni Bernie ma'am kay giningan na pud mi sa bingka diha tsokolate. Magsikwate ta diha. Sikwate. Ma'am, katinyong kauban na nga si Emily nga bagong anak, ma'am, ni duty nagbalik, ma'am. Ay, wala pa. Wala pa. Hapon si Emily. Di na daw siya mo duty, ma'am, kay magdugang na po doon niya, manghuran na po doon niya diretso, ma'am. Daga kay salamat, Ma'am Marfie, sa imong panahon. Salamat kayo, ma'am. Salamat sa kaayo sa pag-imbitar sa inyong programa. Okay. Dagan salamat. God bless you, ma'am. Ug sa tanan mga Economic Enterprise Department. CED, dagan salamat. Sa tanan mga nasa mga kamerkaduhan, good morning ka natong tanan, ha? Good morning. Oras sa las 7:33 na. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Safety is everyone's concern. Stay safe. Stay home. 93.5 Home Radio Cagayan de Oro. It feels good to be home. Miramax, Miramax, Miramax.
Happy good kagahi. Birthday cute kalami. Biramax, Biramax, Biramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Biramax, Biramax, Biramax. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili ako masgama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Thank you, fans! Ito po ang Jericho Rosales ng Cagayan de Oro. Look at my hair. Koloran ko ni. Buro mo kung naglukdog lang paso, ani. Shoutout sa akong barbero nga ingon ko Jericho Rosales pero ang resulta nahimong OG Diaz. Pero okay lang, at least kwartahan. Alas 7:35 na niya na inyong kinaulatan ng Gugmang Giyahak serye. Sa talanday nga first time nakapaminaw karon sa radyo. Alam na si Bernie sa home radio. Yan. Pakikalat na lang palihog. Pakishare sa inyong mga friends nga nana ko din ni Anto Dalasotso. O siyempre, ang gugmanggiyak na ito na po din Ang gugmanggiyak natin ay hatid sa atin ng Biramax Capsule. Mas gahi, mas lamig. Biramax, Biramax. Sukad pa itong Domingo, ako mga anak, tuwa sa bugo. Good kagahi. Sabi. So, kamera ni Missy sa balay. Antong isaba kay itong iro gapon. Ha? Saba kay iro. Dili kay ang problema sa balay bay kanang ang mga pinilo ba? Arrange ra kayo. Plaster ka. Among igubot-gubot. Di basta Okay kay bay, pwede nimo himog panihapon. May bawan man na ka. Imo nimo panihapon, midnight snack. Tapos sa early in the morning. Wow. Bantog ra kay, mailhan ba nako na? Ah. Kung may tabo kayo na early in the morning, abot alas 8, sige na kay panglangab. Taraw sa kalami ang ngisi niling. Nagpismas ba? Nagpismas. Nagpismas. Og siyempre ang Biramax, sus, basta lagi mga igalawa, side effects promise. 100% all natural herbal capsule. Ang gigamit na ako pantulak, Brad, kanang green tea. Na may nagregalo sa ako green tea. Salamat kayo kang sa igsoon ni Panyero Dudes Niese. So green tea, mo yung may tulak. Unya, lami. Talatano sa kag mga Netflix. Unya, lami. Ay, perti. Maglisod yun may istoryana, baka ikaw rin katilaw. Oga, ay mo kabalaka ang Biramax capsule FDA approved. No side effects. 269. So kamo mga parehan mo nga mga sa yung mga angkol diha, inyong mga uyuan diha, or inyong mga igsoon diha nga parehan mo nga mga edad naman nasa mga 30 tahon, ha? Way problema mo gahi man, pero usahay lagi tungod kay stress sa trabaho, para ram sa trabaho siguro. Ha? Para ram siguro sa tanang edad ni. Sa tanang edad na. So kamo mga bana gusto ninyo nga oy, para okay pagyapon ng dagan sa relasyon, mag-Biramax. Para na supplement ba, para makalahutay ba. Ana man na siya. Di man naingon nga, para mas mga tiguan nga dil, hagas. Kamulay, mugay lagi. Pero ang problema, busy ang pangunahon na. Bisag unsa na lang, bisag asa ipadulong yung pangunahon na. Bosa, mag-Biramax na. Oy, good morning po sa tanan mga hilig magsikwate. Nahulog na karon ka ng mga gabay, sikwate na tirada. Ang inyong gamito nga tabliya para mas lami, dapat purely made sa pure cacao, Sabroso Chocolate. Available ni siya sa mga convenience store, sa mga pharmacy. Igna lang nga Sabroso
tsokolate. Perfect kayo pang sikwate pare sa inyong mga kakanindiha og uban pa. So kung dili mo hilig og kape, di mo hilig og juice, gusto niyo sikwate, kanina ang inyong paliton nga tabliya. Pure cacao, sabroso tsokolate. And syempre, ladies and gentlemen, ang lalaki atong celebrity taxi driver nga nanay billboard mga igala aperti kayo. Ladies and gentlemen, nabayran na ba ka? Wala ba? Wala pa man. Wala pa din. Kasi may manager ni mo day. Nadawat na ba ni mong 1 million? Ladies and gentlemen, Lito Inglisero. Mahirap, mahirap, mahirap ang maging pogi. Pogi, gila ya. Pogi. Good morning, brother. How are you doing, brother? Good morning. Sa tanan, Ma'am Buntag, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, Northern Mindanao. Hi si Ma'am Chikay Dumpa. Hi, Ma'am Chikay. Good morning. Merry Christmas gift. Para ma-release. Merry Christmas gift. O sa tanan, taga Bloy Energy kay Busing niya. Good morning. And of course, ladies and gentlemen, Lito's quote of the day. That which does not kill us make us stranger. Again? That which does not kill us make us stranger. Sige, paki-explain in one of sheet of paper. Ayaw siyag patya kung masayop. Kay mao na siyang estranyo. Stranger. Ha? Stronger maguna. Kanang dako. Mas gahi. Mas gahi. Again. Mas gahi, mas lami. Ayaw siya patya. That which does not kill us. Ang dili makapatay nato mao ang atong pagka-estranyo, pagkataas. Unsa man na? May musamot pagpagahi. Musamot pagkagahi day. Mo na siya. Well, klaro may galang kamuli adjust ha. Ito na po ang sumpay sa istorya ni Virginia. How's my hair so far? Like it? Pareha na ta, no? Imo lain man imong kolorin mo man nagburunsi. At least kung mingaw na kay prenda. Buro magag nasa pantalan na. Gitawagan lagi ko nila kay pwede man na prenda ka ng sir kay December. Dear Kagahi Bernie o Kagahi Lito. The hard Bernie and the hard Lito. Nagkita gyud mi sa akong ex-boyfriend nga si Kaloy. He met my ex-boyfriend, the name is Kaloy. Timing kaayo nga di na ko malipayon sa akong bana nga si Danny. What do you mean timing? Timing. Very timing. Very timely. Very timing because my relationship of my husband did not be happy. Tama. Wala ko nagdahom nga dako ng kausaban ni Kaloy. I did not be dahom. What do you mean nagdahom? I did not expected. I did not expect. I did not expected that Kaloy there's big changes. Big changes in life. Sa una manggod, hugaw ni siyag tuhod, itom ug tangkugo. But the time when Kaloy is Kaloy is very poor kind of person. Hugaw tuhod? There's, what do you mean hugaw? Dirty. Very dirty of Nick. Dili, og man tong Nick. Nis. very dirty nis. Itom ug tangkugo. The black Nick. Og dili maka-afford sa among date sa una. I did not be afford for my dating time. Og katong adlaw nihangyo siya nga magkapi-kapi mi. At the day when I met Kaloy, it will be coffee. Kapi-kapi mi. Coffee me. Og among naistoryan balik ang among mga kagahapon. He will be talking about my first relationship. Among kagahapon, among yesterday. He talking about my yesterday. Yeah.
Pagingani ang naitabo! This is the starting of Love Life. Paghilak good. Sayang, there's a lot of flowing waters go down in your eyes. Sayang. Pasaylo agyo ko. Pasaylo ako kaloy ha. Saan tamang gid sa una oy, hugaw magikakatuhod. Ano magito sa una tuod nga kung matuta sa klase kay hugaw kay kagtuhod. Actually manggod before ko maadto sa classroom gaampo manggod ko. Ngayon ako sa ulingan gaampo ba. Amo din wala man mo nag-i-explain sa ako sa una. So far nadungog ni Lord akong mga pagampo. So karon ingon anin ako. Grabe ba? Say ako biya. Sus kay naman ko sa una katong uyab patang. Maumaon ako nga balon at paging i-share kay wa kay kwarta. Mura nagunaw nagyud ko nga gipangwartahan lang gyud ko nimo. Gihimo ra ko nimong bayot. Luya ni mo. Sa una man good, katong kapangayo ra gid ko sa imo sudan kay umanggani nga wa gid ko nakatiwa sa akong pagtuon gyud. Manggi cannot afford that. Ano man dito ito nga wala kagipalitan og jogging pants din naman lang kami eskwela. Di maulaw ko. True to life. Ano man tuto mo lang tatawa. Kung wala lang ta ka nagmahay-mahay kay wa kagipalitan og jogging pants, engineer na ta nakakaroon. Di maulaw ko ato kay kuan man good. So far I'm very poor wa pa nahalin ang tabako ba. Pero grabe kay ka sa una abi man gyud nako good nga imo lang kong pangwartahan sa una abi nako wa koy klaro nga future sa imuha. Moto nga dito ko nibigay ni sa kumbana karon nga si Danny. So, karon tanawa karon luoy kay ka. Sayang luoy kay ka ba sa imong kagwapa sa una. Karon no imong panit numala na gid kayo. Your skin is not as smooth. Unsa? Smooth. Smooth? Oh, skin mo is not smooth. Sulti ko sa tinod sa una ba? Imo magyud kong gimahal. Grabing love na ako sa imo sa unay. Kabalo ba ka nga sulkag nga naibawan na nako nga nagminyo ka mara na akong nawadag paglaom sa akong kinabuhi. Pag sure dia uy. May gani kay napugngan ko sa akong mama. Naghikog nung ako ato, may gani kay nabugto ang PC, paghawin ako sakit man di ay. Pag sure ba? Pag na ako ikaw ayo ko kuan bitch charigol. Gani, antod garon no. Wala pa ko nasakitan. Nag-try ka hikog tapos sakit man di ay di akong gipuhas. Pasaylo agyo kay ko kaloy. Pero okay na nay, at least nga malipayon man ka kasimban na. Kaloy sa tinud anay lang. Kaloy sa tinud anay lang. Naon sa man ka? Dako kay ko pagbasulong nga anong dito ko ni padulong ni Tani. So tinuod na ilang giingon. Nga walay pagbasol nga mag-una tinuod na. Tinuod kita. Wow. Siguro sa tinud anay lang kung dito ko ni padulong sa imo kaloy siguro ayahay na kay ko karon. Siguro akong lapa-lapa karon dili na yellow. Pink na pink. Siguro sa akong edad karon nagparlor-parlor na ko, nagpedicure na ko kay December. Siguro nagpariban ko. Nisukat sa mga pag-uban ni Danny, wa pag ko katilaw og riban. Luya ni mo. Tanay mong buhok ko gikulantok. Pero tanawa ikaw. Ako karon gani akong farm nagkinanglan kog sekretary kay may magkwenta sa kada mo release nga garbage. Kay farm? Yeah, there's a lot of farm. O say mo release garbage. Say garbage. At saan na dyan? Garbage? Say cabbage. Cabbage? Nausap na din na? Basura man na garbage. Ano saan na nausap? Gahapon lang alas 2. Kabalo ka. Wala pa gid kay asawa ron? Hantod karon ana gikan pag bulag nato ana koy panahon ng mga babae kaya ako nakita ka ng babae mangingilad na.
Kaloy, what if kumusulti ko sa imo nga? Nibalik ang akong pagbati diya nimo. Bakak na lisod na ka na mahitabo. Minyo naman ka. Apa nasayop ko? Taura ko nga nasayop na yung mga desisyon nga sayo. Kaloy. Kasalatan ni Lord, kay kasado na ka. Pero Kaloy, dili ko malipayon sa iya. Hindi mo ka malipayon, nga nakigminyo kas taon di ka malipayon. Kaya nagsugod mi sa mong kasal nga sayop daan. Nagpakasal lang mi tungod kinaburos ko apan wala gid mi relasyon ato nga gabi una. Katong gabi una gihulat ta ka. Pero wala ka nito nga siya ang na dito. Sa pagulat niya di pa magkabayad ato ng 3 hours. O galing. Pero nako akong pagmahay. Nabong nagulat ko dito sa Green Hills na kung cruise wa kagyan to. Sa Green Hills day? Oo, na kung cruise ba ako na kagyan to. Dito ko sa ubos. Nawalagi. Iyo ko sa dakong cruise. Dito ko sa Divine Mercy. Nalayo magkakanap na Divine Mercy. Divine Shepherd. Sayo, samot yun ay kalayo. Yan to na mga El Salvador. Mauti nga wata nag-abot. Gahulata ko dito. Nagulat ko dito sa Dakong Cruz. Nagbalon ba kayo kong tubig? Nagbit-bit ko dito. Si bit-bit mo? Nagdala kong pizza. Wow. Tapos nagdala ko uga ng soft drinks. Wow, kalami ba ito niya eh? Kabalo kabugnaw kayo. Ang soft drinks? Ang pizza. Tapos dagan kayo'y ham na toppings. Ang pizza? Tama. Grabe na ginakumpaning kamot ang research ba? Kabalo pa ka nga ginaganan akong hot sauce. Ang pizza? Dili, ang soft drink. Usa ka case akong gidala. Sa soft drinks? Sa pizza. Tapos gibutan sa dako kay nga karton. Ang pizza? Ang soft drinks. Ano sa naman ni? Pero Kaloy. Lisod kayo nga magbalik ta. Minyo na ka tapos madlok po ko makakumit og nga ani nga relasyon. I-try na to Kaloy. Di na ko. I-try na to. Di sa ko eh. Wala tao. Dili pwede diri. Ayaw lagi diri. Ha? Ayaw diri. Wa may tao. Makita ta. Sino bidugdug tabi? Naanad ako sa aircon. Hinay-hinay lang na to. Skilid. Paspas Paspasa kayo nga pagkadukto. Paspasahin na. Kaloy. Unsa man ni? Kaloy. Unsa man ni? Wala ni nagian. Kaloy. Wala ni nakaagi. Uy, kailangan tapaspasan na to gamay. Wala ang oras. Gagahin ta sa oras. Paspasin gamay. Wala ni nagi eh. Wala pa magi na Kaloy. Naunsa naman ni eh. Naunsa na ni. Paspasin Kaloy. Naunsa. Kaloy. Niresulta sa dukduk og nakaretihan gyud ko ni Kaloy. Napugos gyud si Kaloy. Padili-dili pa siya. Pero wa naman siya nag-brief. Og napukaw nako ni Kaloy ang among kagahapon. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Ang pangutana, salbahis, bagyod ang mga pulis. Oo, pareho na sila tanan. B, dili, gana, dili, daghan sa ila, buutan. Number 3, depende sa dagway. Nag-ingon og dili, daghan nila buutan. Daghan pa nag-ingon, 64%. Apan, medyo daghan-daghan po nang ingon nga depende sa dagway.
Mga dagko mong mga faces, 28% ni ingon og depende sa dagway. Ingon na sila, oo, pareho ra na sila tanan ni ingon og 8%. O saan ni ang ilang mga wala na sustintuhan o ang ilang mga ugangan. O katong gipambiyaan. Gipangbiyaan. Good morning, Princess Almazan. Yes, dyan sa Manila. Lester Agas Babatigo. Kokoy, good morning. Sa Hilika. Watching from Habonga, Agusan del Norte, Johnson Edma. O siyempre, bro, Aji Santos. Good morning din mo. Makita-kita ta. Brad. Merry Christmas, Raquel Lapot Aloro. Merry Christmas, Ruby Christy Aquino. Merry Christmas sa mga taga Davao. Maayong buntag sa tanan. Evelyn Acaba. Good morning, Joy Martinez. Hermilo Abaw, good morning. Sa tanan mga nag-birthday! To you. Happy birthday to you. Kay Teacher Wena Dablio. Sabay ko ingon, ipunan, happy birthday. Happy birthday! And many more. Siyempre, happy anniversary po kang Judge Cesar Merlas o kang Sis Chay Merlas. Hello to Mama Eden sa Terry Hills from Hermilo Abaw. Good morning ninyo tanan. Kuya Paul James Smith, good morning. Romel Mac Maggie, very well said. Kagahi Art, thank you. Ren Pizarro Suarez, good morning. Isidra Acosta, good morning diya sa Manila. No? Mary of Delfin del Rosario, hello kang Junior Labi sa Taytay El Salvador. Ren Pizarro, abi na ako si Jericho, si Bernie de Aito. Pasakay ko ninyo ha, kay siyempre, kuan man ron. Pasakay ko ninyo sakto, kay kuan man ron, Christmas man ron ha. Teresa Sinadan, good morning. Cheryl Sumampong, good morning. Morning. Joe Kaker, Tabukloan, good morning. Hilas kay Kagbuhok Burn. Sino kahilasan ng buhok? Siyempre, kana muna, mga kipa ba, binatanon ba? Jill Bosman, good morning sa Mani ni Mina. Diyan lang na pa isa. Alls Revs, hello there, Merry Christmas. Pilyong Prinsipe, good morning. Rowena Rosianabo Gamonada, good morning. Geraldine Joy Garcia sa Lumbia, ang atuan ng distributor sa Cherry C, no? Yes. Good morning from Bandalac Class 2020. Kapangita may mga distributor sa per municipality ha. PM lang is the key. Rolando Roa, hello dia Pasato Camboyax Roa from OIC Butuan. Jake. O hello dia kang boss sa Tak Azarcon, boss. Medyo happy to man akong set up sa balay mga igala. Medyo halang-halang yun sa bulsa pero top of the line na itong muna itong gusto. Actually, para nga ang ugangan makabisita. Oo. Atog yung ni bugnaon ang balay. Bugnaon. Gwapo computers, kusog ang wifi, puno ang refrigerator. O tirada dia. Para ang ugangan, permi sa balay magstambayan. Uy, shout out lang nako ang Juanbi, kaning mga tubiro ba? Grabe no, di mo nilalim nilang trabaho kagahapon. Karang hiling manubo? Ha? Tubiro ba? Mga plumber. Abi na kusog siling naman kusog kay manubo. Ito mo ko sa hardware, nakita ko barato ang bidet. Bidet. Para din ako huga na, para tirahon na ba ang atong kutipot ba? Sos kay, kanalagi magtipid ta, mag-ana-ana ta. Dili na basta-basta. Dili ba? Naharos bitan. Congratulations sa Barangay Pagatpat Oga Police Station 6 sa Puerto sa Cagayan de Oro. Most child-friendly barangay and police station. Very good. Police station mga police diya sa Puerto, congratulations. Most child-friendly. So, dili na siya pareha atong sa video nga kuanggul. Maulagi na. Init sa ulo. Hindi na pwede magdala ng pistola. Unya nga. Armas. Nga nung ag pistola. Ang imong lihimo ato. Gidadaan lang yung mo itong luwag. Pwede. Gisapak lang niyo. Bay ko, saba kay ka. Hindi na po kong gisabaan mo. Pak! My father is a policeman and he's also a cook. Pak! He's also a chef cook. Di umantana. Bitaw ka lang. Kani bitaw usahay kaning
labi na lang, road rage. Kana, Sa dalan. sa dalan. Kana, ayaw na kaya mo nga ng suklan pa ninyo ng kuan sa inyo Unya, Ninikat o galit. Sagdi lang good. Importante, safe mo. Wa may naunsa. Hapit ko ninyo gibanggaan. Hapit ug wala. Pareho na. Ana. Tapos, musa na yung role po sa mga asawa. Relax. Kamu po iting kalma diya. Tapos nag-ayaw mo sa mga, tapos usay mo ko, mo po supportive po ba nga bay po. Hapit lagi konsok dinan gan, konsa bata. Ito. So mga, labi na mga pandemya pa. Di ta magdugang-dugang sa atong mga problema, mga kagahi. Ha? Ato ninyo sa relax lang kunta ka nang chill lang, chill. Chill, ana. Tapos, di po na ito idamay ang tibuok pwersa sa kapulisan. Kaya dagan po diyan, buutan. Dagan yun. Correct. Unya, kung naan na sila, di na sila hadlok o kriminal. Unya, grabe kung mga usabaha, lusob yun na sila. Isa ra ilang ikadlokan. Ilang asawa ra. Iapil na po ang ugangan. Wala tayo ikong panahon, mga kagahay, magkita-kita na po kita og mapuhon. Susamang takna, susamang istasyon. Timaning ang katawhan nga doon ay gahi og ligdo nga baruganan. May maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini ang inyong sulugoon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. O ginumnuming ang banang nga gahi. Kunin na mo gahi pag Biramax. Kay kung gahi perminti, sa uban di nagyud mulingi. Kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini anak inosarang Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no